Nagpadayon gihapon ang payout alang sa emergency subsidy sa pipila ka mga barangay sa Davao City ug sa Santo Tomas, Davao del Norte. Sa kinatibukan, naana sa 99.36% ang SAP distribution sa riyon. Samtang nagpabilin sab nga naka-home quarantine ang pipila ka mga personahe sa DSWD 11 human nga na-expose sa mga high-risk barangay sa Davao City. Ani ang report ni Julius Pacot. Gikan sa 56 ka mga personahe sa Department of Social Welfare and Development Region 11. Anaa na lamang sa 36 ang kasamtangan nga naka-home quarantine nga pulos na gikan sa Davao City. Ang mga personahe sa DSWD 11 gipailawm sa quarantine human na expose sa mga high-risk barangay sa Dakbayan atol sa pagpahigayon og social amelioration program kon SAP payout. Una sila'y nito kong exposure sa mga high-risk areas dito sa Davao City. So, sa Adao, na mga payout, 23C, panakad o matina-apply, nakapag-conduct sila payout dito, maong nakalaya po sila, or they were advised by the medical doctor no nga, magkanang quarantine bill, self-quarantine or home quarantine. Hinoon, ang mga personahe, anana sa mayong kondisyon. Luyo ni ini, padayon gihapon ang SAP distribution sa Davao City. Sama na lamang din sa barangay 19-B nga adunay 4,934 ka mga benepisyaryo. Hopefully matatapos ngayong araw na ito kung available yung mga beneficiaries. Okay. So, kasi kung wala, hindi natin mapilit eh. Pero palit gyud ko ani bukas. Paniguro karon pagawan retro man ginig bukas. Unsa pa imong mapaliton? Oh, mga uban pa, mga sudaan, tinapago pirmi man ta. Sige na lang kuhan, magkapalit agad ng lami-lami. Sa ulahing dato sa DSWD Region 11, as of 8 PM kagahapong Adlawa, Mayo 26, anaana sa 99.36% ang nahatagan og emergency subsidy o 945,091 gikan sa target nga 951,193 ka mga benepisaryo. Sa Davao City, anaana lamang sa 2,829 ka pamilya ang wala pa natunulan og ayuda. Ug 2,052 ka pamilya na lang usab ang gipahigayunan og payout sa Santo Tomas, Davao del Norte. Julius Pacot para sa Bayan.